Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up and get your work. Subscribe to my channel. Subscribe to my channel. Magandang hapon sa inyong lahat. Live tayo ngayon sa aming kahandusanang istasyon nga hindi pa narehistro. Mga kahandusanan, may letter sender tayo ngayon nga taga Liti. Bago ko po to babasahin mga kahandusanan, magpakilala muna ako sa inyo na ako pala si Doktora Darna, ang inyong magtatambag balibag. Mga kandusanan, ito ang kanyang sulat. Magandang hapon sa inyo, Ate Laika Bern. Ako di ay sa Ibilin, lumulupyo sa Liti. Ang problema ko po, Ate Laika Bern, gumikan sa akong face pan. 5 ka hektarya ang akong face pan, Ate Laika Bern. Napilyur jug ko. Wala ko kabawi sa ako ang puhunan. Gumikan, Ate Laika Bern, sa kamahal karon sa bahog. Ate Laika Bern, nagpadala jud og sulat sa inyo sa kandusanan ang Ate Laika Bern kay aron ko malinawan. Naglabad kaayo akong ulo, Ate Laika Bern, gumikan sa kamahal sa bahog sa isda. Dili na gid nako makaya pag-obliga pagpalit og bahog, Ate Laika Bern, kay 5 kini ka hektarya nga fish pan. Ate Laika Bern, nganong na kahuna-huna man kog negosyo aning face pan, nakahibalo man jud ko nga moabot ra ang panahon nga mumahal ang bahog sa isda. Ate Laika Bern, mao nang nakahuna-huna jud ko og pagpadala og sulat. Kay aron ko malinawan. Sobra na jud nako kada ko gasto sa akong face pan, Ate Laika Bern. Ambot unsaon na lang ka nako pagbawi sa akong puhunan. Nga di man jud na nako kaya tungod sa kamahal sa bahog. Ate Laika Bern, ako na lang gid siyang gipa-harvest ang akong mga isda kay gumikan sa kamahal sa bahog. Nigasto nako, Ate Laika Bern, og 500,000 sa akong fish pan sud sa 4 ka bulan. Ate Laika Bern, ambot unsay angay nakong buhaton. Kay niabot man gid sa punto, Ate Laika Bern, nga wa jud ko kabawi sa ako ang puhunan sa face pan. Ate Laika Bern, bisag pagsweldo nako sa akong mga taohan dito sa face pan, wa jud ko nakoy kasweldo. Nabangkaruta gid ang ako ang kwarta, Ate Laika Bern, gumikan sa face pan, gumikan sa kamahal sa bahog. Ambot, Ate Laika Bern,
napasubo jud ko og maayo. Ani nga negosyo. Kay ang ingon man lagi nila tilay ka burn nga maayo daw kuno kung may face pan kay dako daw kuno kag makwarta kung tinga harvest. At tilay ka burn unsaon kaha nako ni pagbalik sa akong puhunan ang 5 ka hektarya tilay ka burn ni harvest raman ko 15 ka box. Dako jud ko pagbangay at tilay ka burn gumikan sa kamahal sa bahog failure pa ang akong face pan. Grabe na gid kasuko sa akong bana at tilay ka burn gumikan. Atat na atat daw ko ato nga panahon pagpabuhat og face pan. Kay mao lagi ang ilang giingon nga maayo daw kuno ang face pan nga negosyo. Pero niabot gid sa punto at tilay ka burn nga ni mahal gid ang bahog. Abot at tilay ka burn unsa kahay angay na akong buhaton. Muna tilay ka burn nakahuna-huna ko og pag-harvest. Naka-harvest ko, halinan lang ko og 30,000. Wa jud ni igo bisag 1/4 lang at tilay ka burn sa puhunan. Nakahuna-huna na ko at tilay ka burn pagtubok. Gumikan sa kadako na ko gasto. Ultimo gani og ipalit og cotton buds at tilay ka burn di nako kapalit. Kay giuna na ako ning bahog sa isda. At ilay ka burn. Salamat kaayo sa imong pagbasa ug kag Doktora Darna sa akong sulat. Diha sa Kandusanan Istasyon. Mao na siya tilay ka burn. Palihog tambagi ko arod ko malinawan nganong mahal naman kayo ang bahog karon. Maayong hapon diha kanimo Evelyn. Ang problema nimo Evelyn gumikan sa imong face pan nga napilyoy ka, hurot ang imuhang puhunan. Igasto na kag 500,000, pero ang imuhang kita is 30,000 na, 30,000 lang, no? Ang angay nimong buhaton ibilin, undangin na ng imuhang face pan. Kawa jud kay swerte dihang dapita. Failure ang imuhang negosyo. Ibilin, tungod sa kamahal karon sa mga bahog, bisag sa baboy, sa isda, mahal gid siya og sa mga manok. Ultimo ganing bahog sa tao ibilin mahal na. Ibilin ang angay nimong buhaton undangin na ug pangita og laing negosyo nga masaksis ka ayaw na diha nga side kanang face pan ka wala na ginay nada. Mabangkrut gid ka diha. Kung pagsabot mo sa imong abana nga nagtukod mo laing negosyo, di ilang kung kana no. Kana lang imong bahaton ang ayaw na jud pag balik ato pa ng negosyo. Kay dako na kay kagalakansi ato. Ibilin salamat sa imong sulat pagpadala diri sa among Kandusanang Istasyon nga wala pa marehistro. Sa inyong mga kandusanan, kung naamoy kahinakit sa inyong kasing-kasing o guna-huna, ipadala lang kini diri sa Kandusanang Istasyon nga wala pa marehistro karon nato ning tagaag pagtagad. Ug daghang salamat sa inyong tanan. Sa tanang
manunood sa aming YouTube channel. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Burn, Ani Noon. Thank you so much.